Dahil sa mga nagtaga day sa ako ang gipang ribanday no sa before ug after daw. Anyway, mayong adlaw day sa to ang tanan. So karon day no ang akong giribanday no kay marag na kuyawan. Kung tanawon ninyo iyang buhok sa kamera day is okay pa jud kay siya tanawon. Pero sa personal day is nangulot jud siya day og nag-gravirize ba. Munang iana ko sa iya day is amo ang putlan ay kumbaga day ba ako ang pamuban. Kay useless naman sad pud iyang buhok day ko iya pang patasan day niya daot na bitaw. Kay lagi day giparibanin niya sa lain. Kay namo ginasaag diri sa mua day ba nanuroy og pang riban day tag 700 to 500 na daw ang riban. Unya day dala color pa jud na day na riban dala color pa jud na. Mo nang diri sa mga lugar day atong mga panahon na is daghan kay nakapariban. Pero day halos tanan ang ilang buhok nga daot mo nang ako ni repair pag uli nako. Ay daday gitagaan jud ko nilagda kong problema sa trabaho please lang. Og anyway day giputlan day nako iyang buhok ni day no den duha ka medisina day ang ako ang gigamit ani. Kay lagi na siya bagong tubo nga buhok nga itom nga virgin hair ba. Mo nang gigamitan ako na og medisina nga green. Kay kana mo medisina nga green day is isog jud na siya mo nang dali kay na siya makaluto sa mga buhok nga virgin ba. Then ang giuna nako ani day is ang iya pang pinaka-root. So wala pa na ako giuso sa tumoy ang medisina nga green day kay lagi isog ra ba kay ni siya nga medisina. Then bago pa sa kani nakariban iyang buhok day og naka-color ba. Mo nang ako na siyang ginahina og butang og medisina day gilayan day ako na siya tubig. Pero dili lang na siya puro tubig day no ako ana siyang gimixan og pang hair protect. Kay para dili mag-ruberize ang tumoy sa iyang buhok. Kumbaga day ba dili mo kulot bitaw ang iyang buhok day dili madaot or dili masunog ba. Mo na matrabaho jud ni iyang buhok ani mga panahon na day og lisod-lisod jud po siya trabahoon ba. Pag human sa 40 minutes day sa medisina nako nga green mo nang ni-proceed na po ko sa medisina nga yellow. Ug kaning orasa day is ako anang gius-us ang medisina niya. Dayon ang ikadawang medisina day nga akong gibutang ani day is kailangan ihumol ra jud ako ni siya og kadali lang. Kay iyang mong buhok day is marag di na kay kasukol og medisina ba. Ug mao din na iyang buhok sa tumoy day no nga ako ang giputla. Mo nang nakana akong gigagaw bati na daw kuno kay iyang buhok og maran ra kuno og bunot. Kay kani magud akong customer day is ako aran ning gigagaw pwede ra pud nako gali ni sunugon ra unta iyang buhok ay please lang. Bitaw day pag human sa 20 minutes nga akong gihumol sa iyang buhok ang medisina ako ana nang gihuswasan pero wala na akong ipakita sa inyo ang pagwaswas day. Kay lagi day grabe ko kabisi ani mga panahon na day nya wa poy mo video nako ba. Mo nang giblower lang nako iyang buhok ato day og 100%. Dayon proceed na dayon ta sa pagplansya. Pag ako jud mo plansya bitaw day no is grabe ka dugay mudagan jud og tag 2 hours usahay. Kay lagi ligpis kay ko pag ako mo plansya day den balik-balikon pa jud ako na og plansya please lang. So kani jud nga part day ang pinakahago sa tanan. Mo nang di jud nalim pangitaon ang kwarta day no. Pero hastang dali agastuhon please lang. Anyway day pag human day nako plansya day no is gipahuway nako iyang buhok og 10 minutes before ko mo proceed sa ikaduhang medisina. Basta inana na gani nga klase nga buhok day is kailangan jud ani mo ipahuway og 10 minutes day before ka mo proceed sa ikaduhang medisina. Kumbaga day ba imuhang pabugnawon. Dayon day pag apply nako sa ikaduhang yang medisina, ako na sa punang giabagan og spray og tubig day kay para dili mo react ang iyang buhok ba. Pero day basta ka nga tubig day is dili na siya ordinary lang nga tubig day. Ako anang gimixan siya og pang hair protect day. Kay para maproteksyonan jud ang iyang buhok ba. Then ihumo lang day nato ni siya day og 30 minutes no. Pero day kung virgin hair gali ang inyong iriban day, ayon na lang ninyo siya abagi og tubig ha. Then basin mangutana mo day ba nga basa pa gali ang buhok day is gisugdan na nako siya medisina. Yes day basta inani gay nga klase nga buhok day nga nanay color then marag na daot na siya day kailangan jud ninyo siya day iriban nga basa pa iyang buhok. Kay para dili siya mosamot og ka-damage ba. Then fast forward ta day no nahuman na day ko sa 30 minutes sa ikaduha nga medisina. Mo nang giwaswasan na nako day og nagbutang na po ko og botox. Then wala na po nako napakita ani pagbutang nako botox day. Kay lagi day sim process ra man gud po na day sa pagbutang niyo og medisina ba. Pero nasa ko nakaseparate nga video ana day kung giunsa nako pagbutang ang botox. Pag magbutang man gud og botox day kailangan ihumol mo og 40 minutes. Then i-blower na day nimo day plansya na day pagkahuman. Og sa pagplansya po day sa botox day no kailangan po day siya day pulido day ba kay para jud makadikit ang botox sa iyang buhok ba. Mo nang long process gahapon day kung magbotox bitaw ka. Og pag human day nako griban sa iyang buhok day inana day kanindot og inana naka-shiny ang iyang buhok ba. Ay day grabe nakabagsak ang iyang buhok. Mo na pag ako ang magriban day is di jud ko magdadali og riban. Pero grabe day isa po nakadlaw nako gitarbaho ang iyang buhok day no please lang. Mo na bahalag dugay day basta nindot og result ba. Og anyway day mo ready na ako i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manang bye mo. Ay.